Lucio, Kinsa ka? ako si Diwanag. Diwanag? Kung wa ko masayop, ikaw ang diwanag nga gisulti sa akong amahan sa unang buhi pa siya. Ikaw ang batang engkantada nga tagabantay sa kahilagman sa larang. Usa ka dakong dungog nga nagpakita ka kanako. Unsa imong tuig? Adunay lalaki nga nanginahanglan sa imong tabang. Gusto kong kabangan mo siya. Ayaw siya likay. Si Waldo ba ang buot mong ipasabot? Unsa may ako ikatabang kaniya? Usa lamang ako ka albularyo, wala ako'y gahom. Dili na nimo kay nahanglan og gahom para siya matabangan. Sakto na imong kaalam para mahatag nimo sa iyaha. Siya ang yawi aron masugpo ang isa ka demonyo nga nagapuyo diring kapita sa katauhan ni Isael. Sige Diwanag, tumanon ko ang imong tugon. Ay mo kabalaka. Adunay moabot nga tabang kung kanus akin hanglan. Umar! Umar! Asa ka? Ikinahanglan ka na ho karon. Umar, tubag ako, musultihi ko. Unsa man jud nga klase nga gira nga tubangon? Sa ginaingon ko na, gira sa pagtuo o espiritual. Ang pangutana, andam na ba ka? Nganong ako pa man? Ug nganong kinahanglan nako ni agian tanan? Matubag imong pangutana, sa di madugay, inig usbong sa dakong gira. Ayaw kahadlok, Waldo. Ana ako sa imong kiliran. Kung mao man gani na, sige, andam na ko. Suotan ug ayaw ibuwag bisag kanus adiha nimo. Kini ang maong yawi sa tanan nimong pangutana. Salamat, Umar. Timan ni Waldo, walay bisan kinsa man nga mga dautan ang makapakgang sa tao nga hugot o pagsalig o pagtuo.